Mga igsoon, maayong hapon ninyong tanan. Sigon sa akong gikapahibalo ninyo ni apata sa panahon sa atong kasaulugan, sa panahon sa Pasko, sa pagkatawo sa atong manunubos. O karon mao ang katapusang Domingo ni ining panahona. Ug nining Domingo ha usab atong gisaulog ang pagpadayag sa ato ang Ginoo ang iyang epipaniya sa atong binisaya sa in English nga epiphany nga nagagikan sa Latin word nga epiphanios. Unsay gipasabot sa epiphanios? Pagpadayag o pagpaila. Unya dinhi sa sigon sa atong nabalaan nga ang atong manunubos pagdala nato kaluwasan, ang una niyang gibuhat mao gyud ang pagpaila una sa dili makita nga Dios. Mao gyud na una niya gyud gibalik gyud ta niya den dapita. Kadiin wa man ta kay balog pila ka buok Dios. Na di na naila nato nga usara di ay ang Dios. Nya gisabtan ta niya nga mao ni ang kabubuton sa Dios. Pinaagi sa iyang mga pagtulunan aron nga kita makakinabuhi sa mao nga kabubuton. Kay mao man ni ang tumong ngano nga kita nga mga tao sa tanang binuhat sa Dios lahi ra ta kaayo, unique ta sa tanang binuhat sa Dios nga may kinabuhi. Mao bitanang miingon ta siya matuod nga Dios. Ngano nga ingon tang matuod nga Dios? Tungod kay ang iyang kinabuhi o pagtulunan dili man mao ang kasagaran nga kinabuhi sa mga tao nga nagpakabuhi ni ining kalibutana o ang iyang pagtulunan dili man pud kasagaran nga mao ang pagtulunan ni ining kalibutana. Apan dili siya sukwahi, naghingpit siya sa unsa man ang ania dinhi kanato mga igsoon. Mao bitaw na nga siya pod kay nagpakatawo man sa taguangkan sa usa ka tawo nga ginikanan munang niingon pud ta siya matuod nga tawo. Nga diin pinaagi sa atong Ginoong Hesus dili lamang ta gipailhan niya o gipasabtan kinsa ug unsa ang Dios iyang kabubuton dinhi kanato kundi gipailhan pud ta sa kamatuoran sa atong pagkatawhanon. Nga diin, sumala pa sa inuntok theological reflection sa karaang panahon nga nakita sa tawo, sa nang niilan na siya og Dios, nakita nga ang tawo as a unique being, nakaingon nga, imahin yun sa ka-inspired by the Holy Spirit, karon gihingpit sa atong Ginoong Hesus ang mao nga declaration nga ang tawo larawan sa iyahang gabuhat kaniya. Ngano nakaingon man ta ana mga igsoon? Tungod ni sa gahom nga gihuptan natong mga tawo, gahom nga wala sa ubang mga binuhat ning kalibutana nga may kinabuhi. Pananglitan. Sa tanan nga mga binuhat ning kalibutana nga may utok, kita ra gyung tawo, ato ra gyung utok, mo'y makahibalong mo sabot, makahibalong mo nahuna, makahibalong nga mo analyze, nagbantay mo ana, kita rang tao, ang naaana, mo sabot, mo nahuna, mo analyze, mo problema, bisag dili problema, problemahon gyud. Ingon ni anak tan tawo mga igsoon. O another nga gahom, ang mga binuhat o ning kalibutanang o mga linalang ning kalibutan nga may kasing-kasing, kita ra gyud tao ang dunay gahom nga mubati. Mubatig paghigugma, mubatig kasakitan ta, nya mga luuran pagud kaayo. Kita ra nga malipay puta kay nga tanan, no? Maayong hapon. Oo. Nya ko imong tanawon pod ang tanan nga may kinabuhi nga magpamuhat, kita ra gyapong tawo nga dunay gahom nga makapamuhat ta, makamugna ta. No, pananglitan. Kitang mga tao makahimo tag balay, makahimo tag mga tangkal,
mga baboy, makahimo na sila ilang tangkal, nagaliok-liok sila. Wala. Ug labaw sa tanan mga igsuon, sa tanan nga may kinabuhi ning kalibutana, kita ra ang adunay gahom sa pagpili. Free will, freedom. Kita ra na ay choice. Kung mupili tag maayo, mupili tag dautan, naara na nato tanan. Ug di po ta mo angkon og responsibilidad sa atong binuhatan, kay sige ra tag panudlo sa uban kaysa nakaingon nato. That's our choice. It's also our choice to accept sa ato apong mga binuhatan, to become responsible. Dili ba? Sumunang lingon ta mga igsuon nga ang tawo gudi ay larawan, imahin sa iyahang magbubuhat tuno niining mga gahuma. Ug kini gihingpit sa atong Ginoong Hesus mga igsuon. Giunsa man ta paghingpit niining mao nga pagtulon-ana. Dili laman kay gipailan ta niya og Dios, iya pagyong gipatawag ang Dios og atong amahan. Kabantay mo? Ngunsa, kung mag-ampo mo sa Dios, ingnan ninyo ni pag-ampo. Amahan namo. Nganuman, kay nigtawag nato sa Dios og atong amahan, mag-amguta nga iyang anak. Unsa day ng anak in relation sa iyang ginikanan mga igsuon? Mao man ni ang mga anak maunay imahin sa iyahang mga ginikanan. Would you agree with me? Dili lamang physical ang kinabuhi mismo. Mabita ng mga anak, bata pa, dili gali na magdamgo, mangandoy langit, kay ginikanan anak, wa gina gatudlog dunay langit. Ambot og mituo ba po kang naay langit? Mao na, tuo ba po na ipadulngan ang tao? Ya kanang mga bata bitang bakakon kayo, gwatsinanggo kayo, nya sugarol pagod, mo na imahin sa iyang ginikanan. Kinaiya, nga kun ang bata, nga walay buot, musultis ang nakita, diog pilpilon kay tabian, mo na, bakakon yun ang bata. Nya sugoon pag yung ato-atong sana, kanang outlet sa STL, magtuog na sa, maayo ra gyud ang pagpanugal. Mayng hapon, nakita nyo mga igsoon? Mo na siya. So ang mga anak di ay is mo na si kapailaga pa dahil sa ang ginikanan. Maupod ta mga igsoon. Nga dinita, gipasabtan. Nga kitang mga tao di ay, pagtawag na to sa Diyos o atong amahan, gipailan di ay ta sa atong creatureliness. Pagka-created being, gipasabtan ta, nga image and likeness di ay ta sa atong creator. Nga mao ang Diyos mga igsoon. Unya, sa atong ebanghelyo ron, dunay gigamit mga igsuon nga mga timaan aron nga masabtan nato giunsa pagpadayag sa Dios ang kining mao nga pagpaila sa Dios nga di makita sa atong pagkatao. So dunay mga imahin nga gitawag nga gipakita dinhi. Una, gaisgot og bituon mga igsuon, dili ba? Bituon. Nya napay gaisgotan dinhi pod mga tao nga makinaad manon. No, makinaad manon sa ato pa wisdom, no? So ato kuno ning pamalandungan mga ison. Una, kining bituon. Unsa may relasyon aning bituon og sa kalibutan atong gipuy-an. Munang importante kay maigsuon nga mahisama ta atong tanaw ni mahisama ni ining mga taong gisgutan ni nga makinaad manon. Nya kisam ni makinaad manon nya gisgutan dinhi pagyud nagtuon sa mga bituon. So sa ato pa ng modern term in one word, muna sa tawag astrologers, no? Kabalo mo astrologers? Kada astrology dili na pareho sa astronomy. Oo. Kaya ang astrology katanaw na sa kalihukan, sa heavenly bodies, mga planet movement, unya gakunik na sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, no? Palanglitan. Mohangad ta, yung nga, paggabi, oy, takdol man ang bulan, dili mayroong ipanagat kay ang mga isda ron, nanago ron, kay maulawon, magutos sila. So, dili po managat. O, muna siya, no?
O, di ba ka ini kagabi mingon ta o buntag baga manggabon di man makita tong iyang asol nga kolor dili maayo rong ipananom og saging kay mapuyasot ang atong saging aron. Nakita niyo mga igsoon? That is astrology. Pagtan-aw sa mga heavenly bodies in relation sa atoang pagkinabuhi. Mobita na mga igsoon, kining mao nga gisag makinaadmanon in terms of magos o majay. Kung niya pa ni sila sa atong panahon, muni mga tao nga tuo-tuohon, superstitious. Unsa gilabot anang bituon, nangita sila sa hari sa mga Hudiyo, ang timaan nila ang bituon. Unsa may relasyon ana? Munang dini gipasabtan taw sa kay makinaadmanon sa ato pa wisdom as opposed to knowledge mga igsoon. Munang lahi kayo kung ang atong pagsabot sa kalibutan purely knowledge knowing because we will be missing the truth sa ato ang nakita mga igsoon. Kay kanami kang knowing knowledge sigun ra man sa atong nakita. Namo na siya. Whereas kinaadman mo sa atong nakita, we go beyond sa message sa ato ang nakita mga igsoon. Mao na nga kung mag-purison ra ta, mawala ta sa kinaadman mga igsoon. Taganta mo example, no? Kabantay mo to atong unang ginikanan. Di ba giinan atong unang ginikanan? Mainyo kining tibuok sa paraiso ay laghilabti ng tunga. Do not eat the fruit of knowledge. Maguti ang giingon. Fruit of knowledge. Unya kay mikaon man gyud. Pag humagkaon, unsay natabo nila? Nanago sila. Nang ila Ginoo, asa man mo? Nitago mi. Nganong nitago mo? Kay naulaw mami. Anong naulaw man mo? Maulaw man mo? Kay hubo man mi. See? Nganong ikaulaw man nato ang atong lawas mga igsoon? Nga mao man ni ang contribution sa atong mga ginikanan, half sa atong pagkatao kay ang kinabuhi niini gikan man sa Dios. So ang atong lawas templo sa Dios. Anong ato man ang ikaulaw? Unya makakita po tag maghubo, maglain po atong utok. Ngano man na? Kay munay timaan mga igsoon nga naguba ang atong kinaadman mga igsoon. Naguba ang atong kinaadman. Mao na nga mawala ta kanina kay dumdum bitan ako ni mga igsoon. Sa gagmay pa mi, mga bata pa mi, manglakaw bitaw mi kanabang moagi mi kalibunan, dumagiti di pa mi ana kalibunan pa man. Di kagi mo kalibunan, ingon guming tabi nya og di ka manabi, huy, panabi. Di gumi mga tawa mga igsuon. Tinud-anay. Sa diyang naka-eskwela nami, daghan na kaming nabalaan. Ug nay mo ingong tabi, ignorante man ni. Unya, dayon na itong ingon, nagatuo kami sa Dios, magbubuhat sa langit, ug sa tanang makita, ug dili, unsay sumpay. Mauna. Kaya pagpanabi is our respect of the world of spirits, nga dili ta maka-offend diha nila. Pero naapa pa na ron. Ang atong kahibalos ko, asigon naman nakita sa atong 5 senses, mga igsoon. Mabita ng too much knowing, mga igsoon, kung wala ang wisdom, mawala ta sa kamatuoran sa atong pagkatao, mga igsoon. Mabita na nga, kining atong pag-ila sa Dios, atong relasyon sa Dios, atong kinabugikan kanya kabalo mo, giunsa ni paginahinay pagpatay, dili na ta makatuo kung image and likeness bata, binuhat bata sa Dios. Kaya unsa gitudlo, we are part of the Big Bang Theory of a single atom and we are part of that evolution. So asa ang creation sa tao?
Sumala pa sa atong knowing, knowledge, kay Brett na kaita, ang atong lawas na buhi ni tungod sa ang billions of living cells ug ang gabuhi ni ini mao ang mga chemicals, mga elements sa mga pagkaon nga atong gikaon. Muna og wala tay kwarta, mga ratol dayon kay mawala na niya ko ani nga mao nga vitamins, wala na ko aning tambala, mamatay nako. So asa ang Dios nga naghatag og kinabuhi. But wisdom tells us nga ini kamatay nato, magdungan magkamatay ang billions of cells, asa di ay ang main switch. Na ay main switch, kay magdungan man. Ingon adi mo siya, hinahinay, giwala ang atong pag-ila og Dios. And reducing ourselves into a pure material being nga dili ang Dios mo naghatag og kinabuhi nato. That's why Christ came. O naghatag og mga simbolo, mobita na mga ison, kining mga makinaadmanon mga ison nga nangita sa tinuod nga kayag sa ato pa dinhi ta gipasabtan. Kay kitang mga tawo, mangita magutag atong tingusbawan, nangita tag mga tubag sa ato ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nangita tag unsay kahulugan sa atong pagkatao. Mobita na nga kun mawala nato sa atong pananaw nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios and we are in the image and likeness of God, then unsay kahulugan sa atong pagpakabuhi sa kalibutan? Unsa may meaning sa atong mga pagpaningkamot, ilabi na sa atong pagkinabuhi minatarong ug magmaligdong. Putting order sa atong kinabuhi ug tawhanong katilingban. What is the meaning of everything? Dili ba? That's why Christ came. Maubitan ng mga isuon, gipakita nga usa siya ang gipakita ang bituon nga kahayag aron pagpadayag nato nga siya mo ang kahayag sa kalibutan. The sign and symbol sa bituon. Unsa man ang bituon magabi? Unsa may relasyon na og ari ka sa pure reason, wala ra labot ng bituon. Usa na siya sa mga stars or planets sa galaxies. But no, they are dili na sila ordinary planets. Nga naman, kaya ang bituon, unsa may relasyon sa gabi, di ba may naghatag og kahayag sa gabi? Mabitanang og naay kahayag mamituon, mga lipay gyud ta. Bantay mo ana, namiyo ka, namituon, mayo ni. Nya mudayon tag pamaili kay no, may kuan, na may bituon. Bantay mo, dasi kay ta. Pero pagtanaw natin, di man makita ang bituon, dag-o man kaayo. Sa may metabo, di lang ta mo dayon, mapundo lamang ta dinhi. Bahalag katol pa ng lapalapa. Di, yun kay, wa man na bituon. Nato mga kabalaka, mga kahingawa. Nga naman, kay kiliminan ta sa kangit-ngit mga igsuon. Munang kung naa ang kahayag, klaro, tataw kayo nato ang tanan. Munang naatay paglaom, kadagaya sa atong pagkinabuhi. Ug mo ni gianin ni Kristo mga igsuon. He became our light. Tinuod nga kahayag sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Sa unsang pagkaunsaa mga igsuon, di ba niingon sa atubangan ni Pilato, itong gitaral siya, miani ako sa lamang kakatuyuan. Unsa katuyuan na? Ang pagsaksi sa kamatuuran. Munang ang iyang kinabuhi ug pagtulunan mga igsuon, kamatuuran. Munang nahimong kahayag sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Maubitan ng gipabunyagan ta, gipadawatan ni Kristo, himuon tang Kristiyanos, kay aron nga magkinabuhi ta sa kamatuuran sa ato ang pagkatao nga nagpakabuhi ni ining kalibutana mga igsuon. Unya, sa ato pa, ang tinuod ay nga makinaadmanon, a wise person nga nangita sa kinabuhi, asa man sa kamatuuran, mangita gud siya sa tuburan sa kamatuuran. Munang, kung mangita gud ta sa tinud-an ay mga isod sa tuburan sa kamatuuran, muinding gyud ta ngadto sa atong Ginoong Hesus. Mobita nang natay declaration, si Kristo
matuod nga tawo gipailan ta unsay kamatuoran sa atong pagkatawo. Matuod nga tawo. Pero pareho man ka siya nato, matuod nga tawo, pero na rin nakalahi nato niya. Nain na usara gid na mo ison, nain nato nga wala niya. Unsa man na? Ang sala. Ang sala. Sa ato pa, si Kristo nga walay sala, siya mao ang kahingpitan sa tao, the perfection of man. Kaya mo siya sala. Mabitan na ningon atong Ginoong Hesus, pag mahingpit kamo, kay ang inyong amahan nga atuas sa langit, hingpit. So be perfect as your heavenly Father is perfect. Pangutana, unsaon na to paghingpit atong kinabuhi? Munang mubalik tani Kristo. Matuod nga tao, walay buling sa sala, kay siya mo ang kahingpitan sa tao, mga igsoon. But sad to say, daghan kairong mga binunyagan mutawag og Kristiyanos. Wala man maghimong Kristiyanos. Nganuman, kaya saan na to pagka-Kristiyanos, kahilig magitag idol-idol, wa man ta mag-idol ni Kristo. Pantay mo? Supposed to be kitang mga Kristiyanos, mga tao man ta, mag-idol-idol magkata, si Kristo untay atong idolon. Si Kristo untay atong suhid-suhiron. Nganuman, kay siya go'y perfect, hingpit. Unya, mo idol putag pariho na tong imperfect. Di mo samutag ka imperfect. Would you agree with me? Pareho na mga isuon ba? Kung ang hiwi gani, mo'y atong himuong tarong, musamutag ka hiwi. Munang arong matarong ta, ang matuod nga tarong, mo'y ato ang sundon. Dili tong hiwi, nga gito ang tarong. Aro nga matarong ta, maupod ta. So let be Christ ang atong suhid-suhiron. May kita mo suhid-suhin atong mga makasasala. Nga ang si Kristo na noong mo hingpit, di na mo suhid-suhin. Yan may tang Kristiyanos. Ano man, katingali, nangita pa ta sa tinuod nga kahayag sa kinabuhi. Nangita pa ta sa kamatuuran, sa kahulugan sa atong pagpagkabuhi sa kalibutan. Mabita ng karong mga adlaw mo sa pagsaulog nato sa epipaniya sa manunubos, pagpadayag, pagpaila sa iyang kaugalingon. Dinhi unta, kita nga mga Kristiyanos karong panahon na, ni adtong nangita pa sa tinuod nga kahayag sa kinabuhi, gipahinumduman ta, ni ana nato ang maong kahayag. Ug mauna si Kristo. Pero dili nato makit-an ang maong kahayag ni Kristo kung magsigitag reason. That's why we need to believe, to have faith. Kay ang pagtuo may suon, muna makakita na to beyond sa unsay atong makita sa atong five senses. Kay ang punting sa pagtuo may suon, mauman ang kinaadman mga igsoon. Naalang niya itong mga nagtuo na si Kristo, maugyod ang tinuod nga kahayag, magligoon ta. Nganong magligoon man ta mga igsoon? Kay hinumduman nato nga ang dunay kaaway ang Dios. Nga naningkamot nga ang kahayag ni Kristo mapalong ni ining kalibutan. Di ba? Unsa may nahitabo ni Kristo pag anhin niya? Giunsa man siya? Gisakit, gilansang sa krus, gipatay. Nganong gipatay man siya? Kay dili layhan sa iyang pagtulunan ang kalibutan. Munang palungon ang iyang kahayag, maningkamot iyang kamatuuran, dili mulapnag. Apan, wisdom discovers us mga igsuon nga ang atong Ginoong Hesus di ay na nagkinabuhi sa maong kamatuuran, gipasabtan ta nga atong human contribution sa ato ang kaluwasan. Kay ang kaluwasan nga gisgutan di ay nato nagagikan di ay sa Dios. Nakaibuhat man ni sa Dios. Unsay nahitabo? Wa siya magpabilin sa lubnganan. Sa ikatulo ka adlaw, naunsa siya? Nabanhaw. Ug misanag pagsamot ang iyang kahayag mga igsuon. Ug ang iyang kamatuoran nahimong mas nahingpit pagyud ug mas maanindot kay gitudluan ta nga naipadulngan dayang atong kinabuhi mga igsuon. Sumao ni
nga magligon ta, datanawa kung maningkamot ganita nga magkinabuhi sa kamatuoran ni Kristo. Muabot gyud dunay mga kasakitan, mga kapaitan, mga kalisdanan nga muabot sa atong kinabuhi mga igsoon. Apan dili na angayan natong kadlukan, kalisangan. Kay mo man gingon ni San Pablo mga igsoon, kung moabot na gani ni mga butanga, mga pagsulay ni sa ato ang pagkinabuhi sa kaluwasan. Munang ningon si San Pablo, kung maabot ni panahon na, hangad ta, de pasalamat ta sa Dios. Ngano magpasalamat man? Kay kung maabot na din yung panahon na mga igsoon, gipasabtan nga naata sa grasya sa Dios. Unya kining ato mga kasakitan, kapaitan, mga pagsulay lamang ni. Mo bitaw ningon si San Pablo, ang ato mga kasakitan, kapaitan, mga pag-antos ni kalibutan na wala ra na ni katiting. Ni katiting sa gisaad nga kahimayaan natong tanan mga igsoon. Muna nga manghinaot kita, nga nini pagsaulog nato karon as we close to celebrate sa atong paghandom sa pagpakatao sa atong manunubos, nga diin siya gyud ang matuod nga gipadala sa Dios nga mohawas nato gikan sa kangitngitan sa kinabuhi sa sala. Maglig-on ta sa atong pagtuo sa Dios nga naa sa kanunay nahigugma ug nag-amuma kanato. Maglig-on ta sa atong pagsunod sa kinabuhi sa dalan sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus aron panghinaot nini mao nga paglig-on sa atong pagtuo luyo sa mga hagit niini magmadaugon unta kita ug makalapos nini mao nga pagsulay ug maato ang unta ang ganti nga gisaad sa magmadaugon ug makalahutay ang ganti sa Pinoy-anan sa kahingpitan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.